man ka iro. Kana lang batasan nimo nga dili makaugiro. Uy kay ka. Hanap ko ni mo dili. Tubag ba? Wa ko'y tubag. Bahala ada. Buset ka! Di ka matubag! Babe, asa ka man to? Nara ko yatuon. Using ka lagi ka! Nakaya kasuko sa ako! Wala ko'y kasuko nimo. Ayaw lang pag-uban-uban kay maglagot ko. Ay na, hindi na lagi ko pasabayon ni mo kung mulakaw ka! Kabalo ka nga nung di tagapauban nun. Maulawan ko nimo. Ikaw na, nagkatay ko ni mo! Agay! Alang-alang nga. Himi man kay kabisag daghang tao. Alam nga, di mo naman pong ginapasakdan! Kita may ganahan mo atiman nimo nga. Naong palang daan, maglagot na ko. Niluhukan nimo, uwi kayo. Dali na yung gaganahan sa ako! May paningiro! Lambing kayo! Oo ka muna pag-uya pa ng iro. Ay nasiguban-uban sa kuha. Ay na, mani mo, mo, ano mo ko rin mong iro? Dili man ka iro. Kana lang batasan nimo nga dili makaugiro. Uwi kay ka. Nairo yung ko sa uno ba? Lambing kayo ka! Paghilom dra. Ulakaw na ko. Bantay gusto ka sa kuha ha. Diba, kuya ko! Pagpuyo na, katuhok og bahimo. Tanaw-tanawa ka! Ako, love na ko siya. Ikaw, love ko na mo. Nilagay ka mo tinugay. Tutukan ako ni mo. Di makakasabot ay kaya makagulang. Hayop ka talaga. Ano ba? Ano na ginuminuman ka? Abo talaga? Maayo po no kay nagkasinabot po buwan ng iro. May pakali ang iro mo sabot. Ikaw nilit yun. Oo kay pareha po mo iro og batasan. Alam mo, love ko ni Madele. Ambot nimo. Ano, love ko ni Madele. Tubag ba? Wa ko'y tubag. Bahala ada. Buset ka! Di ka matubag! Bib. Ayaw bib. Buset ka! Balik mo!